Facebook, because your presence, oh God, has no boundaries, oh Father. Thank you, Lord, that you will manifest in our midst, you will permeate in our midst, oh God. Let signs, wonders, and miracles happen, O Lord. Nga kung aduna may mga masakiton nga nagatanaw karon, Father God, sila mamaayo, Father God. Lord, thank you kay ikaw, buhi, tinuod, ug matinud-anon nga Dios. We welcome your presence this morning, God. We give you praise, honor, and glory in Jesus' name. Amen. Amen. So, maayong buntag pisigo. So, wow. What a great way to start our day with praise and worship. So, karon andam na tong kasing-kasing. Ablihan nato tong mga kasing-kasing sa pagdawat sa Ginoo karon. And let just the Holy Spirit come into this place because there is a God who created the heavens and the earth, and there is a God who gave you life sa life nga naa karon. Amen? So let's praise Him. Balaan ka, Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka. Among kauban ug dalang panan, kahibulungan ikaw. Ngayong simbahon ug pasidunggan, ikaw lang wanay lain pa. Simbaha ang Diyos, Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Come on, ito ipataas sa tumakamot because God is holy and we need His presence. Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka. Among kauban ug dalang panan, kayong bulungan ug God. Why God? Ikaw walang wanain pa. Simbaha ang Diyos, Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka. among kauban ug dalang panan, kahibulungan ikaw. Anang gawang sa kalinsangan, ikaw lang ay naipang. Simbaha ang Diyos, dalay
dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Amen. So karon padayon ta sa pagsangpit sa atong Ginoo because He is the God who can only solve your problems because siya ra man ang naghimo sa imuha. Amen? Amen. Magduol kami kanibo ang mahal. Tumuban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magduol kami kanimo amahal. Uban sa pagbataas sa among mga pagday. Magkasinggit, mag-aawi sa pagmayang, magkadaig, magkaluksong, magkasayaw. Ang ngalan mo ikabayaw. Magkasinggit, mag-aawi sa pagmayang, magkadaig, magkaluksong, magkasayaw. Ang ngalan mo ikabayaw. Jesus, pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Pagkadol! Magduol kami Yes, Lord. kanimo amahal. Uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magduol kami kanimo amahal. Uban sa pagpataas sa among mga bagay. Magkasinggit, mag-aawi sa pagmayang, magkadaig, magkaluksong, magkasayaw. Ang ngalan mo ikabayaw. Magkasinggit, mag-aawi sa pagmayang, magkadaig, magkaluksong, magkasayaw. Ang ngalan mo ikabayaw. Magkasinggit, mag-aawi sa pagmayang, magkadaig, magkaluksong, magkasayaw. Ang ngalan mo ikabayaw. Magkasinggit, mag-aawi, magkadaig, magkadaig, magkaluksong, magkasayaw. Ang ngalan mo ikabayaw. Jesus, pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Jesus, pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Sigit sa mga pagdaing, sigit sa mga pag-awi, sigit sa pasalamat sa atong Diyos.
mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Karunang adlaw sa pagmaya, magkahiusa, diha kaniya. Magpasalamat, tanang ginuhat, ng may ginhawa, diha kaniya. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Karunang adlaw sa pagmaya, magkahiusa, diha kaniya. Pasalamat! Pasalamat, tanang binuhat, na may ginhawa, diha kaniya. Sigit sa mga pagdaig, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdaig, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Karunang adlaw sa pasalamat, sa kinabuhi na ang kuta. Di tayo hikaw! Di tayo hikaw, mga pagdaig, mga pag-awit, ug pasalamat. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Simbahon! Simbahon ta ang hari, daygon ta ang hari, alagaran ta ang hari, awitan ta ang hari. Come on, simbahon! Simbahon ta ang hari, Oh, daygon ka! daygon ta ang hari, alagaran ta ang hari, awitan ta ang hari. Come on, Zion, sing it! Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Oh, Ginoo, Ikaw lamang ang among Ginoo. Come on, let's sing praises to Him. Hallelujah! We thank you, Lord, and we give you all the praises. We give you all the glory in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Mapasalamaton kita kay naatay Dios. Amen. Siya ang atong kasandigan, siya ang atong ligon nga Dios nga atong
angayan, pagadaygon, pagasimbahon, ni kapuntat karon. So kung doon kita sitwasyon nga bugat sa atong kasing-kasing, ato kining iduol o atong isandig sa atong Ginoo, kay ang atong Ginoo makanunayon ang iyang gugma kanato. Puno siya sa gugma o kaluoy. Ang atong Dios gamhanan balaan nga Dios. Amen. Padayon ta sa atong pagsimba, pagdaig, pag-awit ug gugma ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Sa tinuod lang, gibati ako sa pagigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo kanimo. Busag dili ug dili ako, ubiyak kanimo. Sa tinuod lang, ibati ako sa pagigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo kanimo. Busa dili ug dili ako, umiyak kanimo, o Ginoo. Bisang wala kita makita, apan nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, di mo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaing ko pasalamat. Bisan wala kita makita, apan nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, di mo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaing ko pasalamat. Sa tinuod lang o Diyos, Sa tinuod lang, ibati ako sa pagigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, nagugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo kanimo. Busa dili ug dili ako, umiyak kanimo. Sa tinuod lang, ibati ako sa pagigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, magugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo kanimo. Busa dili ug dili ako, umiyak kanimo. O Ginoo, bisan wala kita makita, ba nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, di mo akong ipakaway sala. Tapos sa tanang pagdaing ko pasalamat. bisan
nga Diyos nga among gialagara. Sala, imo ako gipakaway sala. Tagus ka sa tanang pagdaing kong pasalamat. Bisan na ng makasasita, Ama, nakita ko ang gumamo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Takus ka sa tanang pagdaig kong pasalamat. I just want to hear you shout for the Lord. Hiram ko. Isingpit sa ihatag sa iya, isingpit sa iya inyong kailangan. Ignan siya sa iyong gusto. Atong Ginoo buhi. Makatungog siya sa unsa ang iyong gusto sa iyong kasing-kasing. Sa grasya o kaluoy mo kanako, O Ginoo. Salamat sa gumamong walay paglubad. Nagilawas mo ako sa makasasala, O Ginoo. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako, O Ginoo. Salamat sa gugma mong walay paglubad. Nagiluwas mo ako sa Makasasala, O Ginoo. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako, O Ginoo. Salamat sa gugma mong walay paglubad. Pagkawas mo ako sa makasasala, O Ginoo. Bisan man lang kita makita, Apa, nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Tagus ka sa tanang pagdaig kong pasalamat. Bisan pa! Bisan wala kita makita, Apa, nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Tagus ka sa tanang pagdaig kong pasalamat. Tagus ka sa tanang pagdaig kong pasalamat. Tagus ka sa tanang pagdaig kong pasalamat. Padayon ang Madya sa atong presensya na sa Ginoo. Just continue to soak yourself in His presence. Just feel the Lord in your heart and in your lives that is working to you this morning. Just shout to the Lord. Just sing praises to Him. Kaya atong Ginoo
tanang kadakuan, nagahalad ka nimo, o nagingon. Tanang santos o anghel, nagayog po kanimo. Tanang kadagduan, nagahalad ka nimo, o nagingon. Takus ka sa tanan, takus ka sa tanan, ikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takus ka sa tanan, oh Diyos. Takus ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Ang Luzon, Visayas, ang Luzon, Visayas, ug Mindanao, magayog po kanimo, ug ang panagkuhan, nagahalad kanimo, ug ang ingon. Takus ka sa tanan, takus ka sa tanan, alam kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Come on, church, just sing your praises to God. Takus ka sa tanan, Lord. Takus ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka, oh Diyos. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka, oh Diyos. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka, oh Diyos.
Takus ka sa tanan. Takus ka sa tanan. Ikan kanimo ang tanan. Ikan kanimo ang tanan. Kanimo ang himaya. I encourage you, church. Just sing to the Lord. I want to hear your voice. Mao kini ang gitudlo kanako sa Ginoo o gitudlo usab kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa miadtong gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Ug human gipasalamatan niya ang Dios. Ug iya kining gipikas-pikas ug siya miingon, mao kini ang akong lawas gihatag alang kaninyo. Buhata ninyo kini sa paghandom kanako. Amahan, mapasalamaton kami nga imo kaming gihatagan og kahigayunan nga makahinumdum, makabaton og kasinatian bahin sa imong kamatayon, dili tungod sa imong kaugalingon apan tungod og alang kanamo. Sa among pagkaon sa pan among gihunahuna og gisabot nga angay namo kining buhaton sa takos nga paagi nga amo ning kanon dili hilayo diha kanimo apan naduol tungod sa kapasayloan nga gihatag ni Kristo sa kinsa man ang moduol og mangayog kapasayloan. Amahan, salamat. Maayo ka nga Dios. Wala kay paglubad sa imong mga pulong, nagpabilin kang matinud-anon. Dawata Ginong Dios ang pan nga kinasing-kasing namong gipasalamatan sa among paghunahunag paghandom sa imong pagbalik atong kanunang pan. Paghuman sa panihapon o pagkaon niya sa pan, mikuha siya sa kopa. Gipasalamatan usab niya kini ang Dios ug miingon, kini ang ilimnon mao ang bagong kasabutan nga palig-unon pinaagi sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako sa matag kaon sa tinapay o pag-inom ining kopa. Gimantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Amahan, mapasalamaton kami sa dugo nga gihatag sa among manluluwas. Girepresentar aning kopa nga naghatag kanamog kapasayloan. Salamat Ginoo kay makahatag pud kami pagpasaylo. Bisan unsa pa ang isulti, bisan unsa pa ang gibuhat, ang pagpasaylo andam sa among kasing-kasing. Kay kami pinasaylo lamang sa Dios. Dawata Ginoo ang among pagduol kanimo karon ug salamat sa imong paghatag ug pagpasaylo. Ug kami miduol kanimo sama sa makasasala nga pinasaylo, nakaluy-an sa imong grasya. Salamat kay among magamit ang pagpamatuod nga ikaw
nagpasaylo ka namo ug kami makapasaylo sab sa isig katawo. Atong imnon na sulod sa kopa. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, Ang kanimo ang tanan, ala kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. awito nato takos ka sa tanan. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, kanimo ang tanan, kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Himayaon siya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, di ka kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, ikag kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka. Oh Diyos, bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka. Yes, God. Ginoo, takos ka sa tanan, O Dios. Ikaw lamang, Father God. Lord, ang amuang bayawon, God. Gikan karon ug hangtod sa kahangturan, Father God. In Jesus' name. Amen and amen. Good morning, everyone. Maayong buntag sa tanan. Padayon ta sa pagbarog. And let's continue to praise and worship our King through prayers. Natay mga pagampo nga pagabuhaton. Una, atong iampo ang nasod sa Israel. Atong iampo ang kaluwasan ni ini, even ang peace. Ikaduha, atong iampo ang atoang ang tibuok kalibutan ug ang atoang nasod sa Pilipinas, labi na mahitungod sa COVID vaccine. And atong iampo ang church planting sa Cordova, sa Canada, o even sa mga lugar nga kung asa i-speak sa Ginoo sa ato ang kasing-kasing nga magtukod og PCGO. And ato asang iampo ang ato ang tagsa-tagsa ka kaugalingon nga ang ato ang gugma dinha sa Ginoo padayon nga magdilaab. Alright? So, let's pray. Yes, Father, langit nung amahan, makagagahom sa tanan. Lord, amo ang gihangad sa mga pagampo, Father God, ang nasod nga Israel, Lord God.
Lord, ang ilahang kaluwasan, Father God. We pray nga, Lord, imong ablihan ang kasing-kasing sa maong mga katawhan, Father God, nga kini muhumok, Father God, ug sila, Lord, mudawat sa imuhang pulong, Father God. Imuhang ablihan ang ilahang mga nabutahan nga mga mata, nga sila, Lord, makakita sa kamatuuran, Father God. Makadungog, Lord, sa imuhang pulong, Father God, ug makasabot nga Father, sila imuhang pinili, sila imuhang hinigugma, Lord God, og sila, Lord, pinasahi, og imuhang kabubuton, Father God, nga sila makaangkon og kinabuhi nga madagayaon, makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan, Father God. We even pray nga, Lord, ang imuhang kalinaw mag-reign sa Israel, Father God. Ikaw ang hari sa kalinaw, Father God. Amo ang gitukboy, Father God, ang mga nasod, even ang mga tao, Father God, nga naay mga dautan, nga plano sa nasod sa Israel, Father God. Lord, dili kini mulambo kay anaa ka nga nagprotekta dinha kanila, oh Father. Amo ang ihangad, Lord God, ang amo ang nasod sa Pilipinas ug ang tibuok kalibutan, Father God. Especially, Lord, when it comes to our situation right now, Father God, kabahin sa virus, nga Lord, ang kining vaccine, Father God, nga nahimo na ma-distribute, Father God, sa insakto, ma-distribute sa dili madugay, Father God, sa tanan nga mga lugar, sa tanan nga kanasuran, Father God, nga Lord, kining maong vaccine mo serve sa iyahang purpose, Father God, nga pakusgon ang amuang immune system, Father God, and that, Lord, kining maong vaccine makahatag na og freedom sa amua, Father God, makahatag og peace of mind, makahatag og freedom, and mubalik na sa normal ang amuang mga kinabuhi, Father God. Pinaagi ani ang vaccine kay kini maoy makapahunong sa maong virus, Father God. Amuang giampo usab ang mga churches, Father God, nga amuang pag-aablihan dito sa Cordova, even sa Canada, Father God, or anywhere in the world, kung asa imuhang gusto nga kami magtanom sa imuhang simbahan. Lord, salamat nga imuhan nang gi-prepare ang mga lugar, imuhan nang gi-prepare ang mga katawhan, Father God, imuhan nang gihumok ang ilahang mga kasing-kasing ug andam na sila, Father God, nga mudawat sa imuhang pulong. We even pray for people, oh God, workers in the vineyards of the Lord, nga Ginoo ang katong mga katawhan nga imuhang gitawag nga mutrabaho, Lord, dinha sa imuhang gingharian, Father God. Lord, dili na sila gahi-gahi pa, dili na sila magdugay, Father God, and they would just yield into your command, oh God. They would just yield and surrender everything to you, oh Lord, and follow mo patuo sa imuhang mando, Father God. Even, Lord, ang amuhang mga tagsa-tagsa kakaugalingon, Father God, ang amuhang mga kasing-kasing, Father God, ako ang ampo, Lord, nga kini padayon, Father God, nga magdilaab dinha sa imuhang gugma, Father God. Even, Lord, ang katong mga katawhan nga karon na bugnaw, Father God, sa ilahang gugma dinha kanimo or sa ilahang pag-serve dinha kanimo. Lord, I pray nga imuhang pukawon pag-usab ang ilang mga nahikatulog nga kasing-kasing, Father God, nga Lord, mubalik sila dinha kanimo, Father God, kay ikaw lamang, Lord, ang sinugdan ug ikaw lamang, Father, ang katapusan, Father God. Lord, we thank you because you are good and you are faithful. This I pray in the name of Jesus Christ. Amen and amen. Alright, makalingkod na ang tanan. Good morning once again. I am standing here in behalf of Pastor Sonny, who is now at home as a kanang part sa protocol nga pagabuhaton. She would be having her eye operation on Wednesday, so dili siya pwede mo gawas. Alright, so magpadayon ta sa pagtuon sa ato ang ikapulo. I'm just looking for the verse. Alright, palihog ablihi ang inyuhang mga Biblia sa Numbers 23, versikulo 19. Numbers 23, as it 23:19. Chapter 23, verse 19. Og kini nagkanayon ang Dios dili tao, busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang huna-huna. Bisan unsay iyang saad,
buhaton gayud niya, musulti siya, og nahimo kini. Kinsa sa inyo ang nigunit sa mga saad sa Ginoo dinha sa iyahang pulong? Ang saad nga kung dunay masakiton iyang pagaayuhon, ang saad nga iyahang himuon nga madagayaon ang imuhang kinabuhi, even ang saad nga kung usa sa inyuhang panimalay nakadawat og kaluwasan, tanan nga tao sa kana nga panimalay makadawat og kaluwasan. Kinsa sa inyo ang nag-receive ana nga promise? These are just few of those promises. Ano lamang kini kanang gamay lang, or I just mentioned 3 of the many promises of God, no, in our lives, but this is an encouragement nga kita mugunit gayod sa iyahang mga panaad in season or sa panahon nga kamo gikapoy na, sa panahon nga kamo nag-doubt na, or sa panahon nga kamo na discouraged na, hinimdumi ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, dili siya tao nga mamakak. In other words, kung unsa ang gisulti sa Ginoo, mahimo kini matinuod, mahitabo kini. No, it's just a matter of time, mga igsuon. It's not a question of whether or not it will happen, because surely it will. Kay ang giingon, dili bakakon ang Ginoo, dili siya sama sa tao nga ang huna-huna nag-usab-usab. So kung niingon siya nga himuon kaniyang madagayaon, himuon kaniyang madagayaon. Kung niingon siya nga ayuhon kaniya, ayuhon kaniya. Amen? Amen. Andam na ba mo nga muhatag sa inyong ikapulo og mutanom sa inyong mga binhi? Amen. Okay, mag-ampo ta. Heavenly Father, Lord, salamat Ginoo sa imuhang pulong. Salamat kay dili ka bakakon, Father God. Ikaw, Lord, matinud-anon kung unsa man ang imuhang gisulti sa imuhang pulong, Father God. Kini mahitabo, kini mamahimong tinuod, Father God, because you are faithful, O Lord. Amo ang gihatag karon, Father God, ang amo ang mga ikapulo o amo ang itanom, ang amo ang mga binhi, O Father. Mahimaya ka niining mga gifts, Father God, in Jesus' name. Amen and amen. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap. Before we sing the song, I'd just like to share that the message of this song is actually the cry of the youth now, or even the people outside who are just waiting for someone to reach out to them. Amen. Reaching from inside, help me
closer to the edge tonight. I'm standing on the ledge, so why won't you reach out your hand to save me tonight? I'm damaged if you dare tonight. It feels like no one cares, so why not come back for air? Just save me. What are you waiting for? Someone save me. Exposed to you, take pleasure in the pain. Please don't stop it. Tell me what I'm supposed to do. It ain't easy to open up this way. I can't help it. Reaching for the light, reaching from inside. Help me tonight, I'm closer to the edge tonight. I'm standing on the ledge, so why won't you reach out your hand to save me tonight? I'm damaged if you're there tonight. It feels like no one cares, so why can't I come up for air? Just save me. What are you waiting for? Someone save me. Reaching for the light, reaching from inside. Help me tonight, I'm closer to the edge tonight. I'm standing on the ledge, so why won't you reach out your hand to save me tonight? I'm damaged if you dare tonight. It feels like no one cares, so why can't I come back for air? Just save me tonight. I'm closer to the edge tonight. I'm standing on the ledge, so why won't you reach out your hand to save me? What are you waiting for? Someone save me. People are just waiting for us to reach out. Amen. Daigo ng Ginoo sa atong kuweba. Praise God. Nga ba de? Ha? Unya after. Napakunoy. Hello, mic test. Hello, mic test. Mic test, mic test. Nitingog naman to ganina. Hello, mic test. Test. Okay na. Okay, thank you. May butag sa tanan, nagpabilin kita sa atong pagduol sa Ginoo ug paghangyo nga makakaplag kitag kahayag. Kay ang gingharian sa Ginoo naa sa kahayag. Ug ang paglihok sa balang espiritu gikuyugan sa kahayag. Ang kahayag nagpakita sa ato sa kaalam, nagpasabot sa kahibalo, ug nagtudlo kanato unsaon nato pagsinati sa saktong mga butang. Ug mao na ang atong gipadayon karon nga pagduol sa Ginoo. Ug ang mga kaigsuonan na sa Facebook Live, pabili nato nga gihangyo, dadaan ninyo inyong kaila, silingan, minal sa kinabuhi, gamita ang inyong katungod aron sa pagduol nila sa Ginoo ug dili sila masalikway sa kamatuoran nga ilang angay nga madungog. Magampo ta. Amahan na mo langit nun, tudloi kami karong kabuntagon, gamita ko ng imong alagad, aron na imong pulong, nga makaabot sa matag-usang kasing-kasing, makahatag gayud kini og kausaban sa matag-usa. Tudloi kami sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan masulti og amen. Ang atong mga Biblia gihatag sa Ginoo na nga kahayag alang kanato. Dili na lang siya libro, dili lang naglibog ko sa atong suga. Asa man hatagi siguro sila suga sa atong kana sa man ang atong suga kanang
Salamat sa Ginoo, nakalimot in town ang mga tiguang. Kamera di ay. Salamat sa Ginoo. Pasigaa lang. Thank you. Atong ablihan ang Biblia karon nga gihatag sa Ginoo nga atong kahayag. Kung dili ninyo ablihan ninyo mga Biblia, magpuyo mos kangit-ngit kay ang pulong sa Dios mo'y maghatag og kahayag og lamdag sa atong mga lakang. Pilipos 4:8. Pilipos 4:8. Sa katapusan mga igsuon, Pilipos 4 versikulo 8. 4:8 sa Pilipos, sa katapusan mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga tinuod o kaha maayo ug angayang daygon. Sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Amahan, tudloy kami karon pagi simong pulong sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan masulti og amen. Ang pulong sa Ginoo, ambot kung inyo nang nasabtano, dili lang ni siya relihiyosong kinaiya nga buhaton sa usa nga nakaila og Dios. Apan mao kini ang lamdag sa ato nga kinabuhi. Kung dili ka moabli sa pulong sa Ginoo, dili nimo tukion ang iyang pulong, magpabilin ta sa kangit-ngit. Kay ang pulong sa Ginoo kahayag, ug naa niya diha ang mga butang nga makapausab sa atong kinabuhi. Magpabiling kang lisod, magpabiling ka sa kabingaw, magpabiling ka sa atong gitawag nga mga relasyon nga puno sa kapiot. Tungod kay walay lamdag sa imong mga paglakang. Ang atong pagtuki sa mga pipila na kasimana bahin sa atong paglambo, bahin sa planos Ginoo nga himuon ta niyang kahayag sa katawhan nga naas kangit-ngit. Unta dili lamang imong kaugalingon ng imong gihunahuna, imo pong gibati ang imong banay nga angay makadungog sa pulong sa Ginoo. Ang ato magong problema, ang pulong sa Dios gitan-aw nato nga relihiyon, gitan-aw nato nga dili susama sa naandan. Pero ang pulong sa Ginoo igsuon, gipaningkamutan sa yawa nga butahan gyud ta aron dili nato matuki ug masabtan ang iyang plano kanato. Muna nga ang pagdasig kanato, mag-abli mo sa Biblia, matag adlaw mo basa sa pulong sa Dios na atay gihatag nga gitawag nga devotional guide, maablihan ninyo sa atong Facebook page, Praise Cathedral Global Outreach, ug dina ninyo masunod-sunod ang mga paghanay sa pulong sa Ginoo. Kaya atong plano dili mahuman ang tuig, mabasa nato tibuok ang Biblia ug ang panultihon maghatag nato kaalam, matagbulan ato nang gibasa, matagbulan gyud gisunod nato ang pitsa. Kung Marso 7 karon ang atong basahon, Proverbs o panultihon 7. So ingnana kasimple aron dili ta malitag sa yawa. Gibalik-balik ang panultihon sa atong devotional aron mahatagan gyud ta og kaalam. Dili ta makalitan nganong nahitabo ang nahitabo tungod lang kay wala tay kasinatian sa mga butang. Karong Miyerkules CE, pero ato nang himuon nga King's Fellowship on CE. Akong giawhag ang mga igsuon nga gusto nga makakaton sa gingharian sa Ginoo bahin sa panalapi. Unsa may mga prinsipyong gisulti sa Biblia aron dili ta malitag sa yawa o dili madaot ang atong ugma tungod lamang kay wa tay kaalam, wa tay kahibalo. And that will be on Wednesday, alas 6:30 sa gabi ita mosugod. Alas 6:30, so giawhag ang ganahang makakaton ini, but you have to register sa Facebook para ma-monitor nato kung pila kabuok o niya maka-maintain ta sa requirement sa gobyerno nga social distancing. Sa 3-4 ka semana na gitun-an nato ang paglambo o mga prinsipyo sa pagsaka. Una ato nakatunan nga gikinahanglan natog panan-awon gikan sa Ginoo. Ikaduha ato nakatunan kinahanglanon nato ang unsa? Ang pagduol sa kaalam, kahibalo og unsa pa tulo na siya? Kaalam, kahibalo og pagsabot.
kung dili nimo pangitaon ang kaalam, dili nimo paningkamutan, sa ato pang tawagon no, sa education. Ang education dili na siya basta moabot. Kay kung di ka maningkamot og tuon, makakat-on gyud ka pero sa lisod og mas pait nga paagi. Pero kung makakat-on ka sa masayo og imo makatunan ang sakto, dili na ka moagi sa mga sayop nga mga butang og matarong ang imong mga lakang. Mao na ang pulong sa Ginoo nga naningkamot nga malamdagan ang atong unahuna. Ikatulo, atong gilantaw ang importansya sa atong matag usang relasyon. Dili nimo isalikway ang gihatag sa Ginoo nga tao nimo ug imo ning buhaton paagi sa pabor sa Ginoo ug naay gihatag ang Dios kung nagmatinud-anon ka sa iyang pulong, moabot ang panahon hatagan ka niyag usa ka hari. Hari nga mo'y muabli sa imong kinabuhi ngadto sa ganghaan sa kadagaya, sa ganghaan sa mga maayong butang o sa imo nga patigayon, tudluan, tabangan ka aron mahimutang sa sakto nga butang ang imong negosyo. Ug karong adlaw igsoon atong ako lang idugang basig ako malimtan nga sa relasyon importante ang gugma. Ang gugma dili na emosyon ato nakatunan apan ang gugma na ay gitawag natong mga sukdanan or dimension, mao na ang iyang passion, ang iyang commitment, ang iyang pleasure, ug ikaupat mao ang iyang sakripisyo. Kung nahigugma ka sa butang, nahigugma ka sa trabaho, nahigugma ka sa imong patigayon, nahigugma ka sa tao, kanang upat, imong ipakita. Passionate ka ni ana, naa kay commitment, kay ang imong commitment mo ay staying power. Kung wala kay commitment, dali ra ka mo buwag, dali ra kang mo biya, dali ra kang mo gawas. Especially kung ang sakto nga butang lawgawon sa yawa, dali ra kayong mo biya ang angay nga dili unta mo biya. Og willing kang mo sacrifice. Karon atong tan-awon, ang ikaupat nga prinsipyo mao ang mas labaw nga panghunahuna. Mas labaw nga unsa igsoon? Labaw nga panghunahuna or a superior belief or superior mindset. Sa atong gibasa sa Biblia sa Filipos 4:8, sa katapusan mga igsoon ingon ng Biblia, pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayang daygon o tinuod. Sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Sa pulong sa Ginoo gitudloan ta nga ang atong hunahuna tudloan nga muhatag og disiplina sa angay aning hunahunaon. Ang atong hunahuna kung wala ni utlanan, kung wala ni ingon nga boundaries, it will think the wrong way. Kung wala ni utlanan sa atong klaseng makita, madunggan, masabtan, mahimo nga ang atong makuha ang dautan. Muna nga ang Ginoo nagtudlo, ang atong hunahuna, finally, my brothers and sisters, ingon ang pulong sa Dios, ingon ang Ginoo, fill your minds with this, pun-a ang inyong hunahuna sa mga matarong, sa maayo, angayang daygon, mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom, og sa gitawag natong halangdon. Unsa ka importante ang atong hunahuna? Nakatunta sa ikaduhang prinsipyo nga kinahangtang makakaton. Pero karon no, naamong gyud matawag nato nga mga taong maayong munahuna na mga taong dili maayong munahuna. Na mga taong sakto gyud mo bana-bana, sakto gyud mo nahuna, napoy mga taong murag lahi ras tinuod, layo ra sa sakto, layo ra sa saktong dapit. Mao na nga ang tao nga naa duol sa sakto maoy angayang makaabot ngadto sa dapit samtang kadtong layo ra maglisod gyud sila og kabot ngadto sa ilang mga gustong makabot. Igsuon dako kaayo ang mabuhat sa imong hunahuna nga maoy musulti sa imong kasing-kasing. Atong nakatunan sa pandemya last year nga naay pakigkumbati, naay war in your minds. Naa gyud diha igsoon, naa dinha ang tanang bisog bahin sa atong pagtubo, sa atong pag-ut-ut, sa atong pagkadaot, sa atong paglambo, dinha tanan magasugod. Nganuman, kayang imong utok igsoon mo na ang atong gitawag nga
mediator between the spiritual and the physical. Kaya di man nimo makita ang espirituhanong butang. Di man nimo mabati ang mga espirituhanong butang. Mabatyagan sa physical nga kahimtang. Apan gihatagan tas Ginoo og alimpatakan nga gamiton aron makasinati sa butang nga halangdon sa mga butang nga iyaha, butang nga mga espirituhanon ug masabtan pud nato ang butang aning gitawag natong physical material or mga butang ania aning kalibutanon. Sa King James Version, dili na nato makita sa laing translation, apan sa King James, sa Panultihon 23:7, in fact, sa tanang mga Bisaya nga translation akong gidlantaw, wa gyud nila napagawas ang gisulti sa Panultihon 23:7 sa King James. Pero akong basahon sa King James, ingon diri sa 23:7, for as he thinketh in his heart, so is he. Sa iyang paghunahunas kasing-kasing mao siya. Sa iyang pangunahuna sa kasing-kasing unsa siya igsuon? Now, if you will really read this in English, the way you ought to understand, it would be saying, for a man thinking in his heart, so is he. In other words, what you think is who you are, not who you will become, not what you think you can become. But the Bible already said, as a man thinketh in his heart, sa imong pagunahuna sa imong kasing-kasing, mao ka na ikaw. Dili mahimo kang ingnana, dili kay padung kapag ingnana, kung unsay imong giunahuna, mao ka. No, kung imo nang masabtan, di na niso nang gitawag nga law of mind transformation. Naay mga pamaagi nga mausab ang atong utok, pero ang klaro nga gihan-ay dinha, kung unsa ka muna-huna, mao ka. Kung unsa ka muna-huna, mao ka. Kung dautan ka gunahuna, dautan gyud kang pagkatao. Kung dautan ka gunahuna, padung gyud ka sa mga dautang butang. Kay maumang ka. Pero kung nakasabot ka, paagi sa lamdag sa pulong sa Ginoo, hayagan ang imong unahuna, matangtang ang dautan. Ni adto nagtubo ta nga dautan ang mga kinaiya, karon tungod sa lamdag sa pulong sa Ginoo, nakita na lamdagan ang atong kangitngit ug atong nakita sayop ang mga butang. So una atong tanawon ang gahom sa mas labaw nga pangunahuna. Ang ikaupat nga prinsipyo igsuon mao ang labaw nga panghunahuna. Akong gigamit ang labaw kay naamanggoy dili labaw, naamanggoy mas ubos. Mga taong labaw munahuna, mupili sa mga hingpit ug maayong butang, pero ang mga tao nga dili munahunag sakto, dito sila sa mga shortcut, mga dautan, mga one time, big time, pero wala sila sa mga prinsipyong naghinay-hinay pero nas kanunayon. Ginagmay pero nagpabilin. Ang uban mga one time, big time, pag humani ana wala nagyoy mahitabo pa usab. Mao na nga tudluan nato ang atong kaugalingon, pero di man ka makahibalo nga sayop imong gibuhat hangtod dili ka kaukab sa kahayag sa pulong sa Ginoo. What will enlighten your mind is not what you think you know. It's when you see the Word of God and God begins to touch you, hikapon kas Ginoo aron malamdagan ang imong hunahuna. No, nganong importante man ni igsuon. Ingon dito sa atong gibasa, sa katapusan mga igsuon, pun-a ang inyong hunahuna. Pun-a ang inyong hunahuna. But pasabot, nagtudlo ang Ginoo kanato paagi ni Apostol Pablo nga butangan natog mga utlanan ang atong hunahuna. Dili pwede nga akong gibati giunahuna ingnani padayon ra ka nga wa kay basihan nganong ingnana ka hunahuna. Nganong padung ka ana nga hunahuna. Sakto ba na naa ba kay baruganan ana, naa ba nay hingpit nga gitindugan nganong ingnana ka hunahuna. Dili pwede nga ako man gibati, ako man kinabuhi, bahala ra ko sa akong gusto. Dinha nalitag ang kadaghanang tao kayang atong kaugalingong alimpatakan na ay nagtudlo ang gidalata ngadto sa kangitngit. Muna ang Ginoo nagsulti sa katapusan pun-an ninyo ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo, sa mga butang nga tinuod. No kinsa man ang tinuod. Ingon sa Juan 14:6, Juan 14:6, si Jesus misulti ug miingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi.
walay makaadto sa amahan kun dili paagi lamang kanako. So kung muhiskot kita og kamatuoran or sakto tinuod nga angay nimong hingpit nga huna-hunaon, mubalik gyud ka sa kamatuoran, mao si Jesus. The truth is embodied at the very person of Jesus Christ. Siya ang kamatuoran, dili lamang siya pong nga kamatuoran, siya mismo ang kamatuoran. Muna nga, atong sabton, angay tang mag-usab. Nganong daghang Kristohanon, igo lang mo simba, wagi pagpangalagad. Nganong di man sila mo ngadto sa katawan mo sangyaw, nganong di man sila magpagamit sa Ginoo. Nangit-ngitan pamanggod ang ilang unahuna, basta makasimbar ako, nalipay ng Ginoo. Muna'y gusto siya, wa. Samtang wa kay kausaban, padayon lang, di ka labdan sa yawa. Pero makasabot na ka nga sayop ang paglingkod lang sa simbahan, sayop nga ikaw musimba lamang, angay kang makasinatis kamatuoran, gamiton tas Ginoo, ug magpagamit tas Ginoo. Ing na imong tapad, para ninimo igsuon. Nangaguba na lang ang atong siya, kay sigig nilingkod, wag ni barog. Mayong buntag, Pastor ay nangigo na pod. Pulong nis Ginoo igsuon. Amen? So atong una-unaon, nganuman, kay buot pasabot, negatibo ang atong sinugdanan sa Ginoo. Mura bitog sa accounting, nasa ligitawag nga, puwa ang imong accounting or naakay surplus, labaw sa imong mga gigasto. Kung naa ka sa puwa, deficit ka, nag-apas ka, kuwangan ka, kinahanglanan kang mudugang o puhunan aron makabawi sa imong red mark, sa imong patigayon. Sa pagsugod nato sa Ginoo igsuon, puwa ang atong sinugdanan. When I say puwa, kanang wata nagsugod nga at par, or I say when ambot kasabot mo word na at par, no? Sa Binisaya kanang sakto nga pagsugod nga wala gyud tay ingon nga dautang usbon sa atong una-una. Sa pagsugod nato sa Ginoo, puro dautan ang atong gidala. Pag atubang nato sa Dios, mo nang mitudlo ang Ginoo nga angay gyud tang mag-usab ug padayon nga mag-usab samtang buhi ta. Ug ang tanan nga buhi pa mosulti og nganong maingon man ang Mateo 28, akong basahon 28:18 ngadto 20. Miduol si Jesus kanila ug miingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa pagdumala sa langit ug sa yuta. Busa adtuin ninyo ang mga katawhan sa tanang dapit. Unsa kuno ibaton nato sa katawhan? Busa adtuin ninyo ang mga katawhan sa tanang dapit. Unsa kuno ibuhaton nato sa katawhan? Adtuon. Unsa ibuhaton? Og himuan ninyo silang akong mga tinun-an. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Og ingon diri, tudluin ninyo sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Usa kuno itudlo nato sa katawhan? Sa pagtuman. Kay nganong musulti man ang Biblia ani? Kay nagtubo man tang masinupakon. Karon galing no, pagsimba ninyo diri, pagsud ninyo, wa man kaingon nga nagunahon na dahil sa Ginoo, nag-text pa ka, nag-check pa ka sa Facebook, ang ubang gani, mustambay pas gawa, so iya kumurag, laay na kayo, usa lang musod. Usay makingtan, nayawaan kita. When I say nayawaan, I'm not talking about possession, but I'm talking about influence. Kay, mudut-dut galing ta Ginoo, igsoon, tinuuray yun unta ni. Dili ni ingon nga, jam-jam ra. Amen? Wag itaw. Ingon ng Biblia sa versikulo 20 sa 28, ingon siya, tudlui sila nga mahimong matinumanon. Kay dugay nga panahon, masinupakon tas Ginoo. Muna nga tudluan tang mahimong matinumanon. Ang atong utok, impluensyado sa dautan. Ang atong utok, gidala sa dautan. Sayawa sa taas nga panahon nga karong nakakita tas Ginoo na lamdagan ta, dako tag usbunonon. Munang ingon ng Biblia, no? Kung garbuso kang tao, garbuson ka, di ka mamati, di ka maminaw og tambag, padung naka sa imong kautot.
padulong na ka sa imong paghagba, padulong na ka sa imong pagkadaot. Kay mao may gisultis Biblia. Ang taong dili magpatambag, ang taong dili mag-usab sa iyang kasaypanan, malaglag ug muadto sa kadaot. Ang atong kinabuhi na ay upat ka influensya sa atong pangunahuna. Sa atong pagtubo, sa atong pagkasinati sa mga butang na upat. Una, aron lang natong masabtan nganong angay tagyud nga mag-usab. Una, sa atong pagtubo, gitawag ta sa Biblia ang makasasa. Remember si Eva at Adan, nakasa sa Ginoo ug tanang natao after nila makasasala. Ug tungod kay makasasala si Eva at Adan, nakuha nato ang pagkamakasasa nila ug atong naandan ng mga butanga. Kolosa 1:21, Kolosa 1:21 ingon ng Biblia, kaniadto layo kamo sa Dios ug nahimo niya kamong mga kaaway tungod sa inyong dautan mga hunahuna ug mga binuhatan. Kaniadto unsa kuno ta igsuon? Unsa kuno kita sa Dios kaniadto? Layo. Layo tas Ginoo. Karon nga nakakaplag tas kahayag, miduol na unta ta, pero uban sa ato no nanas kahayag naggamit og kanang payong para di kakita gihapon. Gigamit ang rason nga init manggod, nagpayong lang ko. Wa na noong kay makitang lamdag angay sa imong dapit. Efeso 5:14-16. Efeso 5:14-16, kay mahayagan ang tanan kung madamagan na sa kamatuuran. Busa may giingon, pagmata, ikaw nga natulog, diri sa simbahan. Ay, wala ito. Ako na itong gidugang. Pagmata, ikaw nga natulog, bangon, gikan sa mga patay, ug hayagan ka ni Kristo. Busa, pagmatngon kamo sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga wala makasabot, kundili pagkinabuhi kamo isip mga tao nga nakasabot sa kabubuton sa Dios. So pagmata na kunubot masabot sa atog yung pagkatao, nangit-ngitan gyud ta tungod sa sala na atong nadawat gikan kang Eva at Adan. Mamo ka bantay, di ta tudluan sa pagbuhat og dautan, pero sa pagbuhat og sakto tudluanan pa ta. Sa pagpamakak, di na angay nimo nang itudlo sa bata. Natural kayo na. Tungod na sa atong pagkahilayo sa kahayag. Nagtubo kita nga layo sa Dios tungod sa sala nga atong namana. Ug ang kahayag sa Ginoo mo ay makapamatngon, makapamata sa atong pagkatulog ana nga mga saktong mga butang. So una, nganong aangay natong usbon ang atong Pangunawa tungod kay sa atong pagkatao layo gyud ta sa Ginoo. Ikaduha, ingon ng Biblia, tungod sa atong kultura, tungod sa atong unsa igsuon? Roma 8:4-6. Roma 8:4-6, gibuhat niya kini aron gipatuman sa kasuguan matuman dinhi kanato nga wala magkinabuhi sumala sa atong tawhanon nga kinaiya, kundili sumala sa Espiritu Santo. Ang mga tao nga nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanon nga kinaiya, walay lain nga gihunahuna kundili ang ilang kaugalingong kagustuhan nga tawhanon nga kinaiya. Apan ang mga tao nga nagkinabuhi sumala sa pagtultol sa Espiritu Santo, walay lain nga gihunahuna kundili ang nahimutan sa Espiritu Santo. Kung ang paghunahuna sa tao gigamhan sa iyang tawhanon nga kinaiya, musangpot kini sa kamatayon. Apan kung nahimutan sa Espiritu Santo mao iyang kanunay nga giunahuna, makaangkon siyag kinabuhi o kalinaw. So una kay nagtubo ta na tao ta nga makasasa, ikaduha tungod sa atong kultura. Ang atong kultura kinaiya nga nakuha sa atong ginapuy-an na dawat nato og nahimo tang atong matawag tawhanon nga pangunahuna ang atong giuna nga gibati. Ikatulo, nganong ingnanitang munahuna impluwensyado sa kangitngit tungod sa atong mga gipang-agian or past experiences. Kaning atong past experiences igsuon makakaton magyud ta ani. Ang apan lang ang imong nakatunan sa mga daotang sa mga
niagi sa imong kinabuhi, walay giya sa pulong sa Ginoo. So, ang imong gamiton nga pangunahuna, aron ka dili na mobalik sa mga dautan nga panghitabo, mas dauton nimo ang laing tao kaysa ikaw ang madaot. You know, you are going to fight evil against evil and probably do more evil so that you won't be put down. Muna nga, ang kaaway nagpabiling hatag kangit-ngit. Munang mamukabantay sa mga TV, mga salida, moingon sila, nangit-ngitan mangyud ko ng akong gibuhatong daotang butang. Ang kangit-ngit igsuon, dadun gyud ta sa kasalanan, dadun gyud ta sa sayop. Dili lamang nga natawtang makasasa, ikaduha ang atong kultura, ang ikatulo ang atong mga sayop nga mga kaagi. Maayo man nga makakatuntas atong mga sayop, pero ang problema, unta nga matarong ang sayop, mas gusto tang makabalos ug paagi sa panimalos, mas buhato nato ang grabe pa kaysa ilang nabuhat ka nato. Vindictive, vengeance is what we have. And that is not what God is speaking to us. Dili ka na ang tudlo sa Ginoo. Bisag pila pa ka dauton sa tao igsoon, bisag pila pa ka matawag nato ma-taken advantage o mamaruan ka og tao, ang Dios ang hustisya. Siya ang mo panimalos nimo, dili ikaw ang manimalos. Ang Ginoo kantigo mo hanay sa butang. Ayaw mo nang isulti sa atong balaod, ayaw ibutang sa imong kamot ang balaod. Pasagdi ang Ginoo ug ang balaod nga mobuhat sa sakto. So unsa may atong buhaton? Igsuon importante mo move on na gyud ta. Unsa ta igsuon? Isaiah 43:18 ingon dito, apan ayaw na ninyong sigihag huna-huna ang nangagi. Dili na kuno nato unsaon? Di na sigig huna-hunaon ang nangagi. So padayon na ta igsuon. Di ka balik-balik, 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 balik-balik. Kapoy na bitaw sige kunahuna, istorya way kahumanan maulang gihapon. Namatay ang mga Hapon, pag-abot nila diri hangtod karon hapon lang atong gisgutan. Niabot ang Amerikano, Amerikano lang gihapon atong igsuon na anatas 2021, ato na ning usbon. Ug ang tanan mosulti og kay ba kay igsuon nganong ang atong hunahuna dali madala sa litag sa yawa kay tawhanon manggod. Mo nang importante ang kahayag sa matag adlaw. Unya kaning tawhanong hunahuna igsuon, dali kaayo ning impluwensyahan sa yawa. Dali kayo kay iya maning dapit ang kalibutanon nga mga kalihukan naa sa yawa. Kung nganong siya ang gitawag nga hari ning kalibutana, wa ko kay bawo. Pero naa say takda nga panahon nga mapriso na siya sa walay katapusan. Sa pagkakaroon siya ang nagdumaan ng kalibutan. Ingon sa Buhat 14:2, Buhat 14:2, apan ang mga Hudyo nga nisupak sa pagtuo, nibuhat og kalihukan ngadto sa mga hentil ug ilang unsa man ang word nga poison, gihiluan nila ang unsa, ilang gihiluan ang ilang huna-huna sa tagsa-tagsang igsuon. Ang Biblia nagtudlo na ani igsuon. Dili na unta ta makalitan, makuratan nganong naay mga nahiluan. Ang Biblia nagsulti na ni ana. So magunahon na ba kaning tawhana ba nahiluan? Of course. Ni ato maayo kayo mo karon nabuwag mo ngano man naay nahiluan o either naay nandaot sa imo nya iyang gipaminaw bisag wa siya nangutana unsay tinuod, nahiluan siya mo nang nalain na siya. Or posibleng naagi niya hitabo. Pero ang konteksto manggod nahiluan but pasabot na ay pagpandaot nga ginabuhat nganong ang isig ka tawo dili na tarong ang pagbati ug paghiusa. Natabangan ba ta ani igsuon sa ngalan ni Jesus? So una, ang atong pagkatao, nakasasata, ikaduha atong kultura, mao ni nag-impluwensya sa atong pagunahuna, ikatulo ang atong mga nangaging mga panghitabo, past experiences, ikaupat, ang atong mga asosasyon o mga relasyon.
The association we choose and the relationship we are with determines the kind of outcome we will be. Sa pagpili nimo sa mga tao nga imong gikuyog-kuyugan, imong giganahang kuyugan, mag-usab sa imong pangutok. Maoy magdaan nimo sa either kahayag or kangit-ngit o pabilin sa kaot-ot. Muna nga kung sige bitaw ka og kanang inom, ni kuyog ka sa mga palainom, di madugay, palahubog nagyug ka. Di nyo ka maingon nga, wa man na nahubog, nakainom ra. Bantog ra dili ka barok, kay nakainom ra ito. Pero di siya hubog. Kainom ra. Ni kanang kamot og tindog, wa siya katindog, kay nakainom man. Pero di siya hubog. Maayo, kaayo ta muna-huna og rason bitaw. Maayong buntag, mga palahubog. Panultihon 12:26. Panultihon 12:26. Ang taong matarong makagiya sa iyang higala, apan ang taong dautan makapahisalaag. Pangutana, ang imong gitawag nga BFF, gipaduol kas Ginoo, gipaduol kas yawa. Instead nga musimba, mubasa kag Bible nga, bay, inom tabay. Mubasa na kag Bible, inom tabay. Ato ni kuan bay, ato ni buhaton para makakita tagdakong kwarta. Bahala ano sa ingon ano basta makakuha tagdakong kwarta. Kaya bawa dautan ng pamaagi, tando ra po ka kay makakwarta lagi. Why baruganan? Why sakto nga baruganan? Giklaro sa Biblia ang imong amiga o higala nga gikuyugan mao'y magdala nimo sa kaayo o sa kadaot. Panultihon 18:24, Panultihon 18:24, may panaghigalaay nga dili mulungtad apan may panaghigalaay usab nga masuod pa kaysa managsuon. Tuod kay, tungod kay, tungod kay, tungod kay, gitarong nila ang ilang panaghiusa. Tito 1:15, Titus 1:15, alang sa mga taong limpyo o gunahuna, ang tanang butang limpyo. Apan ang alang sa mga taong hugaw o gunahuna, walay pagtuo sa Dios, ang tanan hugaw. Tungod sa hugaw man ang ilang konsensya o gunahuna. Manaigsoon, kung ganahan yung kang matarong, ayaw bastag kuyog sa taong naglakaw. Tarong ba ng tawhana nga imong gikuyugan? Matarong ba ang imong kinabuhi paagi sa pagkuyog nimo anang tawhana? Kung wa ka gitarong ana, gibuhat lanoon ang dautan, nganong mukuyog pa man ka? Lamdagi ang imong unahuna. Hay, lisuda ito doon ni mga butanga. Zechariah 13:5-7. Zechariah 13:5-7, each will say, I am not a prophet, I am a farmer. The land has been livelihood since my youth. If someone asks, what are these wounds on your body? They will answer, the wounds I was given at the house of my friends. Ang akong mga samad nga naamgo nako tungod sa balay sa akong mga higala. Nganong nasamran man ka? Tungod kay nagpaduol ka sa mga tao nga dili nimo angay kuyugan. Nagisulti sa Proverbs so anak ko nasulat na apelingo dito nga ayaw pakighigala sa init ug ulo. Ing na imong tapad na sige init pag ulo, adyo kay higala. Mayong buntag. Especially ni mga driver, nako. Makatan galing na bantay ka bawian jud ka unya. Unya kung magkinatay na muhunong na sumbagay na ni. Tanaw na to kasi mayong laki. May pato akong iro, namatay lang no. Basta na itaong brul. Aw gyud kuso kayo. Kabaw gyud mi nga naitaw. Naiiro nga brul, aw gyud. Kay baw gyud mi nga naiiro. Naiiring aw-awon gyud ya, amugong manok nga gidula-dulan dito, di na muulis balay kay aw-awon niya. Higala gyud siya namo, gibantayan gyud niya ang among banay. Pero sahin no?
may pairo. Mupangga nato. Atong amigo. Mupatay nato. Mo pay muot-ot. Napay mangutang nga di mo bayad. Naapil man na. Nga naman ang naapil man na. Mayong buntag. Atong pilion ang atong higala. Tungod kay nauna ang maka-impluwensya sa atong pangutok. Ug angay na natong kusmon. So upat ka impluwensya no atong pagkatao nato makasasatay kaduha atong kultura, ikatulo atong mga nangaging mga butang. By the way no, kung ang imong mga experiences na hitabo dili sakto sa pulong sa Dios, ayaw himua nga imo nang una-unaon. Ining ako lang in English no. If your past experiences doesn't agree with God, don't make a theology out of it. Tuhui ang Ginoo aron ang imong eksperyensya masakto sa pulong sa Ginoo, dili ang sayop. Mausab man sa Ginoo ang kahimtang, pero ang imong hunahuna nga nangagi ug dili nimo usbon ang sayop nga mga butang magpabiling kas dautan. So upat ka butang, ang ikaupat mao ang pagpili sa sayop nga mga higala. So kung atong tawgon nga labaw ang atong pangunahuna, angayan gid natong sabton og klaro nga kung mulabaw tag hunahuna igsuon, gikinahanglan nato ang bag-ong salabutan sa atong hunahuna. And for many of us, we always think na I don't need to change. I know what is right. I know what I'm doing. We always say that. But in reality, we end up in a mess. Sige tang kay bawo ko, pero sa atong gibuhat, dautan, sayop. Unya na laglag na noon ang atong mga kaugmaon. Tungod lang say, di maguta mo dawat gyud og pag tambag ba. Naara gyud nato igsumo ang ampo nako ang kahayag sa Ginoo mulamdag sa imong nangitngitang pangunahuna. Ang kahayag sa Ginoo hatag gyud naglamdag paagi sa iyang pulong muusab gyud na kung ato lang yung hatagag importansya og bili ang pulong sa Dios. Pilipos 2:5 batunin ninyo kini nga panghunahuna nga iya usab ni Kristo Jesus. Ato kunong batunan nga ang atong hunahuna sama kang Hesukristo. Roma 15:5 hinaot nga ang Dios nga nagahatag kanato sa kaligo ug kadasig sa pag-antos sa mga kalisod magtabang kaninyo nga mahiusa isip nga mga sumusunod ni Kristo Jesus aron maghiusa kamo sa pagdaig sa Dios ug gamahan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa in English, ingon diri, may the God who gives you endurance and encouragement give you the same attitude of the mind. The same attitude of the what? The attitude of the mind. Kinaiya sa panghuna-huna. Ayaw basta sakay sa imong gihunahuna. Pangutana imong kaugalingon, sakto ba ni nga akong gihunahuna? Kaya say wa man kay taong masampitan, di ka kasulti kay naay mga epekto. So ikaw mangutana, ang akong gihunahuna, iyaha ba ni sa kabubuton sa Ginoo? Naa ba ko lamdag sa akong buhaton o kangit-ngit ning akong gihunahuna? Aron dili ka malitag sa yawa. So naa gitay gitawag nga requirement, no? Now, atong sabton, di ba naamantay ganahay, naamantay mga tumong sa kinabuhi? Men. Ambot lang. Asa ko pa doon, pero ambot, naagyo ko'y ganahan. Pero unsa man, ambot lang. Basta naagyo ko'y ganahan. Ihunong naigsoon, atong nakatunan, no, without a vision, people perish. Kung wala kay klarong pananawon gikan sa Ginoo, maut-ut yung ka. Kaya wa man kay disiplina, wa man kay adtuan, wa man kay baruganan, wala kay tarong nga mga utlanan sa imong angay nga buhaton ug dili angay nga buhaton. So nagyo kay pananawon. Sa imong pananawon igsoon, naanay mga gitawag nato nga mindset requirement or gitawag nato nga saktong pangunahuna. For example, no, sa akong notes, hindi ko mawala. Kung gusto kang mulambo, naanay saktong pangunahuna. Kung gusto kang mahimong inhinyero, naanay saktong pangunahuna. Kung gusto kang malambuon, madaugon nga negosyante, naanay sakto nga pangunahuna. Kung gusto ka nga tarong kang bana, naa kay sakto
sakto nga hunahuna. Naa kay sakto nga imong subayon. Kung gusto ka nga mahimo nga tarong nga higala, naanay sakto nga hunahuna. Dili na ingon nga basta lang mo nimo padayon sakto ra na. Dili. Every choices you choose, there is a specific, for the sake of other terms, ko kanuna unsa na ay frequency, so to speak. Pero bitog sa radyo, kung gusto kang maminaw sa DYFR, 98.7 gyud ka. Kay dili nimo madungog ang DYFR kung naa ka sa laing frequency. Mao ra gyud na siya. So kung gusto ka nga sakto og pangunahuna, sakto kag dagan, sakto kag buluhaton, dinha ra gyud nang pangunahuna. Now, para lang klaro no, kanang niabot sa pagkadato, daghanang negosyo, nagmalambuon, sakto na kay sila. Pareho ba sila munahuna nato? Di. Grabe sila sa commitment. Grabe sila sa ilang baruganan. Nga naman, niagi na sila tanan anak mo nang niabot sila sa ilang dapit nga naabtan. Lahi silang munahuna kay lahi ang ilang gibati. Ug sa mga taong wa pa kabati ni anak, muagi pa sila aron sila makasinati sa ilang nasinatian. Muna nga, kung gusto gyud ka nga mausab ang imong unahuna, sabtan nimo lahi ug frequency ang destiny sa usa ka tawo nga ingani. O kung gusto ka makabutana, subayon nimo ang ilang paagis kinabuhi ug ilang pangunahuna. Ang Chinese lahi munahuna sa mga Pinoy nga negosyante. Maunang nagmalamon ang mga Hudyo, mga Israelita, lahi munahuna pag-abot sa negosyo. Munang kung gusto kang makaabot sa ilang naabtan, makig-amigo gyud kanila, maningkamot gyud kag sabot sa ilang klaseng pangunahuna aron makasabot ka nganong ingnana sila. For example, ang diamond, kisay ka-control sa diamond sa kalibutan, Hudyo. Asa ang ilang pinakadako nga baligyanan, ngadto sa New York o ngadto sa Paris. Hudyo ang nagduma. Pero kung tan-awon nimo, pag Sabado, di sila mga bli, sarado ilang mga tindahan. Pero ilang control ang tibuok market sa diamond. Pero itaw, mga blimig Domingo, wag gilain. Amo ni tanan. And that's what we end up doing. Mo nang wa tay kitang klaro. Kay ultimo ang paras Ginoo atong ututon. Mayong buntag. So, when you talk about prosperity, there's a frequency for that. When you talk about being a good father, there's a frequency for that. If you want to be a good son, another frequency for that. Dili na ingon nga pareho ra tanan nagunahuna, dili. Unang lahi-lahi taog ang sa kinabuhi. Lahi-lahi taog panabot kay ang mga tao musabot ang laing mga tao na ay baruganan. Ang saktong baruganan gigikanan sa pulong sa Ginoo igsoon. So, hinaot inyong nasabtan igsoon nga kay dili man gud ni ingon automatic bitaw nga basta ako mutubo ko, mudako ko, makasabot na ko ana, dili. Matiguwang na lang kay igsoon, di gyud ka mausab. Dautan nang gyapon nimo unahuna, kay wa may nagtudlo nimo, wa pug ka nagpatudlo. Wa pug ka nangita sa angay nimong sabton. Ug tanang nakakaton sa pulong sa Dios musulti og. Now, kita no, gusto kong mahimong doktor. I wanted to be a doctor. I wanted to be a cardiologist. Kung nagdamgo ko mahimong cardiologist, example ra ni siya, ugma ba ma-cardiologist nako? Tanaw ninyo. Dili, ngano man. Mo graduate sa kag elementary, graduate kag high school, graduate ka og college. Ang college pre-med. Pagawan sa pre-med, so mga pila na katuig karong grade 12 naman plus college, university. So pila na katuig ang education. Inside nga 12, 14 na. 14 years. Unya mudugang pa ka of another medical degree nga additional 4 ug another gitawag nga clerkship plus 1 year. So ang 14 plus 5, 19 katuig nga tuon. Pag graduate nimo sa clerkship o take kag board exam, another 1 year pre-review and preparation, so 20. Unya musud na pug ka og gitawag nga specialty. Another pinakamubo 3 years ngadto sa 5 years o 6 years.
Kung neurology ka, 5 kutob sa unom katuig. O neurosurgery, unom katuig niya. Kung cardiologist ko, muagi pa ko gitawag nga internal medicine. So, specialty na ako, IM, internal medicine. Pag gumana kog additional 4 years o 3 years sa internal medicine, mukha na po kog 2 to 3 years nga cardiology. Additional 3 years na pod. Ya kita ba, makuratan ta, grabe ning doktora, kusog kayo maningil, ikaw may magtuon og pila ka way kahumanang tuon. Sige ka bayad tuition fee. Di ba, maningil kag dako pag human mo graduate? Pero matarong po na imo lawas. Wa na tao, nabiyaan na gyud ta. Okay, balik ta ani. So kung gusto ko nga mahimong cardiologist, igsuon, but pasabot, taas pa ko og trabahoon. Ug ang akong utok, daghan pa siyang sabtununon. Kung gusto kang magmadaugon, ang imong utok, daghan pa siyang sabtununon. Kung gusto kang mag-ingnana sama niya, nga ang tibuok Visayas, imong market, ikaw lang kasupply aning butanga, dako pa kag abtununon sa imong panghuna-huna. Daghan pa kang usbon, daghan pa kang angay sabton. Unya kung nagmatinud-anon kas Ginoo, unya nagtarong ka sa imong pagpaningkamot, moabot ang adlaw nga imong madawat ang grasyas Ginoo, hatagan kaniyag pabor og ang hari. Moabot sa imong kinabuhi, ablihan ang ganghaan kanimo tungod kay nisaka na ka sa imong panabot. Sabot? Hay. Gipaningot na lang kung pasabot. Maayong buntag. Amen? Hinaot nakamatngo na tag nakamata na tawa ta nagpabiling natug sa atong kahimtang. So giklaros Ginoo nga as a man thinketh in his heart, so is he. Kung unsay imong ginahuna, mao ka. So kung kutob ra gyud ka ana, dinha ra gyud ka. Munong ubang tao moingon sila nga kaibigan kung nasasan ka man, diyan ka na lang. Ayaw na ko anhia. Kasi makuyog pa ko nimo. The question would be, how do we have a superior belief system? Saan man nato pag himong mas labaw ang atong panghuna-huna? Una, now we're going to the second thought, unsaon nato pag himo nga labaw ning atong una-huna, ato namang nakita ang kalahian nga angay tang daghan patang angay nga kanon. Ingon pa sila sa Tagalog, marami ka pang bigas na kakainin. Daghan pa kang bugas nga angay kanon aron ka makaabot anang mga dapita. So how do we develop a superior mindset or labaw nga panghunahuna o labaw nga mga pagtuo? Una, sa tanan, dawata nga angay kang mausab. Dawata nga angay kang usay igsuon. It all begins with the realization that there is a need for you to change and the change must happen. Kung di mo dawaton nga angay kang mag-usab, di gyud ka mausab, musugod yun na sinugdanan, kinahanglan kong mag-usab, kinahanglan kong mag-usab, kinahanglan kong mag-usab. Kaya kung dili ka mag-usab, dinha ra gyud ka kutob. Wa kay maabot. Mahimo man kang driver o mahimo po kang tag-iya sa mga daghang mga sakyanan nga daghang kang driver. O driver ra ka for the rest of your life. It's always a choice. Mahimo ikaw ang tig-deliver or ikaw ang nanag-iya sa mga delivery. Pero asa man na may tabo sa imong pangunahuna. Unsaon man nimo pag-usab? Una, dawaton nimo nga angay kang mag-usab. Kay kung di mo kamudawatan na igsoon, wala gyud mudulot nga mga tambag, walay mudulot nga mga bag-ong pangunahuna kay di ka ganahang mausab. Kabalo mo igsoon nga sa unang kausaban, which is, nga gibuhat sa Ginoo nga milagro sa Biblia, mao man to pagbalhin sa tubig nga nahimong bino, ug sa last nga kausaban mauna ang pag-usab sa atong lawas nga dili na madugta pag-abot sa Ginoo. Sa unang kausaban ug sa awahing kausaban, puro na series og kausaban padung sa atong tumong unta ngadto ta sa kahimayaan sa Ginoo. Pero padayon ang kausaban. Muna nga ang taong nagsigig pag-usab, magsigig saka ang kaalam. Nausab tayo igsuon, kung ang tao nga imong gikasturya nakatabang gyud mo, maayo kay siya gunahuna, tarong kay siya mutambag, maayo nga iyang magipanulti, nausab gyud ka, magpabilin ba ka anang tawhana, magsigig ba kag paminaw? Yes.
Pero sa tanan na lang nimong kuyog aning tawhana, sige kang madaot, mautot, magkawala-wala imong magpabilin pa ba kang higala ana? Dili. Sumudawat ka sa angay nimong dawaton, kausaban. Ang kausaban, igsuon, kinahanglanon. Roma 12, versikulo 2. Roma 12, versikulo 2. Ingon ng Biblia, ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao ni ining kalibutan. Tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong hunahuna. Unsay bag-ohon? Atong hunahuna. Ang atong alimpatakan ang angay bag-uhon sa Ginoo. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios, kung unsa ang maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. So ang kausaban gitudlo sa Ginoo, samtang buhi ta igsuon magsigi tag usab. Kay di man ta perpekto. And perfection only happens in the presence of God. So samtang naata ning kalibutana ayog-yug inang kaybaw na kustanan. Unay gitawag nga master of all, jack of all trades, master of none. Kaybaw kustanan manang wa kay agi. Ang akong damgo igsoon simple lang, tanang nagsimbahan sa Ginoo diri paagi sa Praise Cathedral. Tanan mo maablihan inyong unahuna, makadawat mo sa kahayag sa Dios, magmalambuon mong tanan. Walay pobre, walay nagkalisod, tanan grabe naagay pabor sa Ginoo. Manay akong tinguha sa Dios, Lord, tabangi in taon mi nga mga usab. Para pagkausab na mo Ginoo mahimaya gyud ka kay ang among tumong ang imo na magyong tumong Ginoo. Dili man ni tawhanon nga rason nganong gusto ming mga usab, gusto ming usab para mahimaya ka ug among madala ang kalag kay kaning mga kalibutanong butang di man ni madala sa langit igsuon. Bili na gyud ni diri. Pero mao ni gamiton sa Ginoo nga sukdanan kung nagmatinud-anon bata diha sa iyang pulong. So, ang atong angay nga dawaton, una, mag-usab ta. Ug tanan masultiog. Ang ganahang mausab masultiog. Gamiton nato ang pulong sa Ginoo sa atong pag-usab. Santiago 1:23. Santiago 1:23 ngadto sa 25. James 1:23-25. Sa bisan kinsa nga maminaw apan dili mutuman sa pulong sa Dios, sama sa tao nga nanamin ug human mo tan-aw sa iyang itsura, milakaw lang dayon ug nalimtan na dayon niya kung unsay iyang itsura. Apan ang magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga maoy makahatag og kagawasan sa mga tao ug dili kay maminaw lang ug unya malimot ra dayon, kundi magpadayon gayud sa pagtuman niini panalanginan sa Dios ang iyang mga ginahimo. Mauro ginay tumong igsuon. Nganong gipaningkamutan nato nga ang mood nganhi makakaplag sa kahayag sa Ginoo, mausab ka, magpagamit ka sa Ginoo aron panalanginan ang lihok sa imong mga kamo. Tanan imong buhaton magmalambuon, tanang imong project magmabungahon. Way hunong, way human, sige lag abot. Why? Kaya na may Ginoo nga nagpaluyo. Pero nganong ang imong paglambo kas-akas alang? Kay klaro man sa imong Kristohanong kinabuhi, kas-akas arang. Naapag inani mo gid no, sabta lang ni pagayno, ang Ginoo nagbuhat sa kalibutan, gigam-ani niya og sistema. Gigaman niya kung sa igsoon. Ug kanang sistemahan nagpabili na siya, nagtuyok. Mo nang hantod karon buhi ta. Kay gihatagan niya og sistema. Naa siya sistema. Kung imong buhaton ang sayop sa sistema, dili mahitabo ang plano niya. So kung wa ka kaabot sa saktong dapit, naay sayop sa imong sistema, nga wa nimo gihiuyon sa pulong sa Ginoo, kay di man masayop ang Ginoo. For example, ang imong lawas. Ang imong lawas na ilaig parte, pero tanan na ni hiusa sa sistema. Bisag unsa pa imong kanon mo gawas, pero ang imong gikaon mo hatag naglain-lain nga sustansya sa imong tibuok lawas. Kung naay sayop sa imong lawas, tungod kay nasudlan og sobra kay nani, sobra kay nana, nadaot ang usa ka organ, sayop ang sistema. Something is wrong.
you are not feeding the right nutrients on your body. That's why your body cannot sustain it anymore. So, kung sakto ang sistema nimo igsuon, moabot yung kas panalangin. Pero kung sayop kag sistema, nga gihanay sa Ginoo, di gyud na mo lahutay. Siguro makaigo ka sa akaduha, pero ikatulo ka upat, mas lawom na imong igo, masakit na sa imong ulo, basig ikabuak pa sa imong ulo. Sabta lang pag-ayo. Dili mahimo nga mubuhat kas dautan, unya wa nay igo, naagi nay igo. Kay ang gusto sa yawa, dauton man gyud kang. Gusto sa yawa, mupatay, mangawat ug maglaglag. Ang tanang iyang buhaton para nimo, mao gyud nay tumong. Posibleng malipay ka karon sa imong gibuhat nga dautan, pero naa man nay utlanan. Di man na for the rest of your life. Dili man na sige lang inana, naa gyud nay tumoy-tumoy ug kanang tumoy ni ana kalaglagan, kamatayon ug pagkawat sa yawa. So natay usbon, the attitudes of our mind. Ingon sa Efeso 4:22, Efeso 4:22, ngadto sa 24, you were taught with regard to your former way of life. Ako basa sa Binisaya, busa biyain na ninyo inyong daan nga kinaya, kay kinig iyahan ninyong daan, nagkinabuhi sa karaan, kinaya mao ang naglaglag kaninyo pinaagi sa dautan, nga nagtinguha, nagalimbong kaninyo. Baguhan ninyo ang inyong kasing-kasing, ug huna-huna. Baguhon kuno unsa igsuon? Kasing-kasing og unahuna, ipakita ninyo nga gibag-o na kamo sa Dios ug gihatagan sa kinabuhi nga sama kaniya ang tinuod nga kinabuhi nga matarong ug balaan. So dili na ni nato ingon lisod-lisoron igsuon no. Klarong gitudlo sa Ginoo nga angay gyud tang mag-usab. Ang atong kausaban mahitabo kung ato nin siyang buhaton, dili mahitabo kung dili nato pagabuhaton. So kung gusto tang naay labaw nga pangunahuna, una, dawaton ang angay nga kausaban. Ayaw paguna ng bright ka. Ako igsuon 30, pila na ko katuig sa pagpangalagad sa Ginoo. Nagsugod ko 1985, na born again ko 1981. 1981 ko na born again, nag full-time ministry ko 1985. So ato lang inon 35, 2021, 36 years, pila naman? Sakto ba sa'yo? Absent mo ko sa math. Pila? Ha? Nagsugod ko full-time 1985. Ato lang yun, 86. 86, niya, karon 2021, pila ka tuig na? 35 years. So, 35 panuigin. Daghan akong naagian sa ministry. So, daghan. Kita na kong clients daw, makakita ko nga karon pala makaingon na ka, mudato gini. Makaingon ka, kani mapubre gini, kani mahagbong gini. Makita man nimo sa ilang pagpuyo. Pero pag doktor sa PGH, tungkol sa kadagang pasyente, usa lang katanaw, kay bawo na sila sakit. Sa kadaghan nilang makita. Pero mga tao bitaw nga panagsar makakita, maghigi pag sa kanin o sa kahani. Pero sige na kang kakita, makaibaw na ka. In 35 years, sa akong pangalagad sa Ginoo, makabaw gyud ko igsuon kung naay usa ka tawo mainanay, ni tawo mainana tungod sa ilang pagpuyo. Ug ako pong makitaan nga ang pulong sa Ginoo di gyud mausap. Gamay pa man ang 35 years kumpara sa 50 nga panuigon nga nagalagad sa Ginoo. Pero makita gid nako ang sistema sa Ginoo di gid na nimo matayog, maura gid na siya. Kung wa nimo buhatay ang sistema, ikaw ra gyud magkaingon-ingon, pero ang Ginoo magpabili na gid na sa iyang mga saad. So ikaduha, unsaon nato paghahata, pagkuha og labaw nga pangunahuna? Una, mag-usab ta, dawaton kana. Ikaduha, we have to set our minds on the things above. Magsugod yung tagunahuna ngadto sa mahitason nga pangunahuna mao ang sa Ginoo. Ingon sa Kolosas 3:2. Kolosas 3:2, isentro ninyo inyong unahuna sa mga butang nga langit nun. Sa mga butang nga unsa igsuon? Dili sa mga butang nga kalibutanon. But pasabot ang atong priorities, ang atong unsa igsuon? Ginoo gyud ta. Matthew 6:33 gyud ta. Unahon gyud natong Ginoo. Unahon gyud nato sa tanan ang Ginoo. Kasing-kasing nato atong pamaba, ang atong pagpangalagad. Tanan untata nagtudlo nagpulong sa Ginoo. Dili na untata sige galingkod. Ingon sa Hebrews, you should be teachers now, but as of now you still need milk. Hinaot unta dili ta ang grupo nga gisultian ana sa Hebrewanon.
nagampog yung igsoon nga tanan ta nga naaron diri di lang ta mulingkod apan magpagamit kita sa Ginoo mutudlo gyud tagtawo nga angay malamdagan sa pulong sa Dios. So atong hunaon ang langit no ng mga butang. Dili lang ta puro pangwarta, pangutang, pagkaon, puro tanan lawas nun. Idugang lang na sa Ginoo tanan igsoon pero hunahunaa una ang Dios. And everyone said, Roma 8:5-6, Roma 8:5-6, ang mga tao nga nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanon nga kinaya walay laing giunahuna kundi ang ilang kaugaling o kagustuhan, tawhanon nga kinaiya. Apan ang tao nga nagkinabuhi sumala sa pagtultol sa Espiritu Santo walay laing giunahuna kundi ang nahimutan sa Espiritu Santo. So langit nun, Dios nun nga pangunahuna ang angay na natong naunaon. Ginoo ray kantigo asa ka mo kuha kliyente, gani oray kantigo unsaon pagkonektar nimo sa mga hari. Pero unahon sa nimo ang Ginoo sa imong pag-usab sa imong unahuna aron ang pabor sa Dios muduol na diha kanimo. Sa imong pag-usab sa imong unahuna langit nun mga butang andam kang maminaw sa Ginoo. Andam tang usa igsoon. You have to have a willing mind. Ingon sa unang Kronika 28:9, 1 Chronicles 28 verse 9. Ug ikaw Solomon nga akong anak, ilaha ug alagari ang Dios sa imong amahan sa tibuok mong kasing-kasing ug unahuna. Kay nakita sa Ginoo sa matag kasing-kasing ug nahibalo siya sa atong motibo ug unahuna. Kung mudangup ka kaniya, tabangan kaniya. Apan kung mubiya ka kaniya, isalikway kaniya hangtod sa kahangturan. So, pag Ginoo na galing soon, andam gintang mag-usab. Andam ta, willing ta magpasugo, willing tang usbon, willing tang suguon sa Ginoo. Ayaw ginasupaka. Uban sa ato no, usan niyo siguro sugdan ninyo, hunahuna ninyo, usa may ako matabang sa simbahan. Usa may akong matabang sa akong isikataw paagi sa pulong sa Dios. Think about these things. Di kay puro na lang delivery, puro na lang mangita kliyente, sige na lang pangita og kinsay baligyaan. Una ang Ginoo. Naay panahon sa tanang butang. Pero unahon ang Dios sa tanang butang aron ang pag-usab mahitabo nga ang kadagaya ug paglambo mahitabo kanimo. So una, dawaton ng atong angay nga kausaban, ikaduha, ibutang na nato atong unahuna ngadto sa mga langit nun o Dios nung mga butang ug andam ta nga mag-usab para sa Ginoo ug mutuman sa pulong sa Dios. Ikatulo, ayaw paghunong, pagtuman o pagsunod sa kahayag. Ikatulo, una at ningunta, unsa nato pagkuha sa labaw nga pangunahuna, dawaton ng kausaban. Ikaduha, nako kadungog sa ikaduha. Ibutang imong unahuna sa langit nun ug Dios ng mga butang ug andam kang minaw sa Ginoo. Ikatulo, ayaw hunong sa pagsunod sa kahayag ni Jesus. Never stop following the light of Jesus. Ingon sa Salmo 119, 105, Psalms 119, verse 105, Your word is a lamp for my feet, a lamp on my path. Ang pulong sa Ginoong kahayag sa atong mga lakang. Mao siya ang angay natong sige nga subayon. Juan 8:12, misulti pag-usab sa Jesus sa mga tao, ako ang suga sa mga tao sa kalibutan, ang nagasunod kanako dili nagyud kamo magkinabuhi diha sa kangitngit, kundili mahayagan siya sa suga nga naghatag sa kinabuhi. Salmo 19:8, ang mga tulumanon sa Ginoo husto ug naghatag og kalipay, ang sugo sa Ginoo klaro nga nagalamdag sa hunahuna sa tao. So ang sugo sa Ginoo klaro nga naghatag og lamdag sa mga tao. Igsuon ayaw hunong pagkakat-on sa pulong sa Dios. Ayaw hunong pagsunod sa mga gitudlo ni Jesucristo. Ayaw gyud kuno na nga kaybaw na ka. Sa akong 35 paniog yung pagpangalagad, makasulti ko ni igsuono, karon pa lang ko nakasabot, hinay-hinay unsa gyud ng pagpangalagad sa Ginoo. Usa pa lang nako nasabtan ang unsa ng pagpasaylo, unsa ng paglimot sa mga kasalanan o pagpadayon sa dalan nga gihatag sa Ginoo nato. So, akong tapuson sa usa ka panghitabo sa Biblia, ang labaw nga pangunahuna. Sa Numero kapitulo 13, 25-33, Numbers 13, 25-33, human sa 40 kaadlaw nga pagpangispiya sa yuta, mibalik sila kang Moises, Aaron ug tibuok katilingban sa Israel dito sa Kadesh ug kamingawan sa Paran, gisulti sa tibuok katilingban ang ilang nakita. O gipakita nila ang ilang dalang nga mga prutas. Miingon sila kang Moises,
Nangadto kami sa dapit nga gipaadtuan mo namo og maayo kini og mabungahon nga yuta. Ania ang mga prutas dagko kayo apan gamhanan ang mga tao nga nagpuyo dito og labihan kadagko ang ilang mga lungsod og gipalibutan kinig mga dagkong paril. Nakita pagani namo ang kaliwat ni anak, ang mga Amerikanhong nagpuyo sa Negev, ang mga Hiltihanon nga Hibusihanon ug mga Amerihanon nagpuyo sa bukid, ug ang mga Kanaanhon nagapuyo duol sa dagat ug sa daplin sa suba sa Hordan. Ingon si Caleb, paghilom kamo atubangan sa katawhan og ni Moses ug mingon siya, manglakaw kita karon dayon ug ilugo nato ang yuta kay sigurado gayud nga mailog nato kini. Apan miingon ang mga tao nga kauban ni Caleb sa pangispiya, dili nato makaya ang pagsulong kanila kay mas kusgan sila kanato ug mihatag sila ngadto sa Israel ilinhon og dili maayo nga balita bahin sa yuta nga ilang gisusi. Mao kini ang ilang gisulti, ang yuta nga among gisusi dili maayo, gani nagkamatay ang mga nagapuyo dito ug ang dugang paniana ang mga tawo nga nakita namo dito hilabihang katag-as mga higanti. May nakita pa kami nga higanti nga kaliwat ni anak daw, mga apan-apan lang ang among pananaw sa among kaugalingon kung ikumpara kanila ug mausab kana ilang pananaw dinhi kanamo. Ako tapuson sa inang insurrection, no? Gisugo sa Ginoo 40 ka tawo, 12 ka tawo, mga espiya for 40 days sa the promised land of God. Pag uli nila ang napulo ni report sa negatibo nga report ug ang duha kanila mao si Joshua o si Caleb ni sulti sa maayo nga balita. Kung imong utok inferior, mo magnify gyud ka sa negatibo sama sa napulo. And this is what tells us, majority of the people are negative thinker. Majority of the congregation are negative thinker. That's why we needed the change. Kinahanglan kita mag-usap. Kay i-magnify may na, ato manggong i-magnify ang lisod, ang kapait, ang kadaot, ang atong kanegatibo kaysa pulong sa Ginoo. Ingon pa sa Biblia, gihatagan nila og dautan nga report ang Israel ilinhon. Ang dautan nga report but pasabutan na dili tukma sa pulong sa Ginoo. So kung musulti ka nga dili tukma sa Ginoo, dautan na nga report. Di na sakto nga report. Ang imong i-report but pasabot ang imong angay nga hatagan og bililong pagtagad ang pulong sa Ginoo nga imong nakita nga gisulti og imong gihiusa. Tungod kay ang napulo mas daghan man sila, gipadakan pag yun nila ang problema, yung sila grabe dagko ang mga tinuod no nga naay dako nga prutas sa mugaway, naagyoy dugos dito, etc. etc. Pero grabe kadagko, ligo ng ilang paril, dagko ang mga tao dito. Unya gidugangan pag yun nila og exclamation mark. O sa ilang gidugang apan-apan rata sa ilang pananawon. Unya sa pa, apan-apan gyud sila. Apan-apan gyud ta sa ilang pananawon nato ug sakto gyud sila. Wa man isulti ang yawa nga apan-apan sila. Wa man pud isulti ang Ginoo nga apan-apan sila. Sila ray nagunahuna nga apan-apan na gyud sila. Ingna imong tapan, unsa man ka apan-apan? No one told them that they're grasshoppers, but they decided they are grasshoppers. Muna siya igsuno, ang tao nga inferior ang mindset, sige gyud nang negatibo, dili gyud ka mulambo, kutob ra gyud ka diha. Wa man kay Ginoo, nagsalig man kasi imong kaugalingong pangutok. You don't rely on what God says, you rely on what you think. And that means you are better than God. Mas maayo pa ka sa Ginoo. Mayong buntag. Apan ang tao nga labaw ang panghunahuna, sama ni Caleb, ingon sa verse 30. Then Caleb silenced the people before Moses and said, we should go up and take possession of the land. At tuon gud nato og atong kuhaon ang yuta. Kay saad nis Ginoo. Grabe no, nadungog na niya ang higanti, nadungog na niya ang kalisod, pero sa ni Caleb, no, ato na nimo ni gisaad sa Ginoo. Ingon tong sa, nabuang ka, pertinta kuas kontra, dagas og paril, higanti niya, kita apan-apan ro kita nila. Nya mo ilang tanaw na to, wow ra bagay ni sultira, sila-sila ra gid na igsoon. Asa man nagikan, yawanon nga panghunahuna. Pilipino ra man gugugod, naara ko nagtubo sa Pasil. Ano man day, kadagan milyonaryo sa Pasil, o mo kay bawo.
na dato sa droga, dili. Dato tungod kay naningkamot sila sakto. Usay man gud ba kita ray mo decide unsang klase tang tao. Why gipili ang Ginoo? Basta mutuo ta sa Dios, siya ang muhatag kanato kalambuan. Ug tanan musulti og atong pakpakan ng Dios sa laygo ng Ginoo. We give you praise. Ug tanang mag-usab ug mahimong labaw ang unahuna nili negatibo musulti og. Hallelujah. Amen. Ingna imong tapad so Ginoo ang igsuon ayaw nagpagka-negatibo. Lisod, way kwarta, pait. Kung sige nang imong gisulti, maugid ka. Kaingon sa Bible, as a man thinketh in his heart, so is he. And nganong thinketh in his heart man to, Pastor? Remember, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Ang gisulti nimo, paet, lisod, mao na, may tabo nimo. Usba na. Musta man ka, maayo. Kung mo sa imong iba, madatog yun ko. Gamiton yun ko sa Ginoo, bahala na mo. Ay, Lord, tabangi may mausab. Amen? Kasapa atong pasalamatan ng Ginoo pagi sa pagpakpak sa iyang pulong. Ginoo, daygon ka sa imong pulong nga dili nimo balik kanimo nga way kapuslanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, take tag second offering kay naa na po'y namatay nga pastor. Namatay siya atong Marso 4, pastor sa JIL dito sa Minglanilla. Si Pastor Nahubsan, Hill Nahubsan. Ako na lang gidag komedya kung giinan ng mga kapastoran sa tibok probinsya nga mga igsoon atay igsoon nga nahubsan ag kinabuhi. Ang iyang ngalan si Pastor Hill Nahubsan. Maghatag tag hinabang atong gisaad sa atong Ginoo nga kaning simbahana nga makigdait pag-abot sa pagtabang sa kapastoran, hilabihan mga nangalagad sa Ginoo nga namatay o iyang asawa namatay. Mao gid na para ta dili nato mahikalimtan ang atong tulubagon sa Dios. Amen. Sige. Pag gumanako kampo mo hatag og special number ang atong mga dancer unya atong pasalamatan ang Dios sa iyang paghatag kanato sa kahigayunan nga makatabang kita. Amahan, dawata karon ang among pagpasalamat, ikaw man ang naghatag kanamong abilidad nga makahatag. Dili na mo ni mabuhat sa among kaugalingon, apan ikaw man ang nagpanalangin kanamo. Dawata karon ang among mga pagtunol, paghatag, hinabang, o pananom nga saktong binhi para sa among alagad sa Dios nga nitaliwan na Ginoo. Panalangin ang iyang banay nga nabilin, paagi sa imong pagtagbo silang mga kikinahanglan, hilabihan karon sa panginahanglanon. Dawata kini Ginoo, masaligon kami sa ngalan ni Jesus. Ug tanan masulti og amen. Okay, atong ibalik ipahatag ang atong mga halad samtang atong gihuwat ang atong special number kung naa sila. Okay, salamat sa Ginoo. Palihog lang ani brother, kasi makatangtang ani. Palihog. Cornboy. Asa na? Naan na ba sila? Usara? Palihog, tangtang ani. Sige.
pagpanlihok. Dili na mo usikan ang among oras, dili na mo ihatag sa yawa ang kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Panalangini ang matag usa nga niya karon, gidayig kanamo paagi sa among kinabuhi. Gidayig kanamo paagi sa among mga pamaba. Amahan namong langit nun, ikaw ang mahimaya sa among taliwala. Panalangining matag usa sa ilang paglakaw o karong bag-ong simanang taliabot. Dagkong mga milagro Ginong Dios ang mahitabo ug moabot sa ilang kinabuhi. Dagkong mga pag-ablis mga gangaan aron makapot nila Ginoo ang saad sa Dios nga way paglubad ug way kapakyasan. Panalangini karon matag usa ag lig-una ang ilang mga relasyon nga makapahimaya diha kanimo, lig-una ilang mga patigayon nga makahatag og kahigayunan nga magamit alang sa imong gingharian. Salamat sa proteksyon. Walay makobid sa ngalan ni Jesus. Proteksyon ning matag usa og hatagig lamdag ang among mga lakang sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og Amen. And every believer is ug ang imong kadaugan magsugod sa Domingo mayong buntag. Salamat sa Dios, makapanlakaw na ta kuyugan ang balang Espiritu.